at dili na to palabyon nga dunay pulong sa Ginoo nga atong madunggan nga bisag asa ta nata sa atong trabaho, nata diri sa palengke, no, nga namalit o namaligya, meaning to say nga Ginoo wala gyud makalimot nato. Ang Ginoo nahigugma gyud siya sa ato kay naman siya nagpadala og alagad aron makadungog na punta sa pulong sa Ginoo. Yes, sa episode chapter 4 verse 5 nagaingon may usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo, no? Isa nagkalailahi ang ato ang mga sikla, nagkalailahi ang ato ang mga kinuhuan, pero usara ka Ginoo ang ato ang gituhuan, no? Usara ka Ginoo atong gialagaran nga mao'y nagbuhat sa kalibutan, mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta, o kana nga Ginoo muna nga Ginoo nga ako ang i-share karon, meaning takna sa kautuhon.